Kitang tanan adunay nabuhat nga dili nato ikapasigarbo. Busa ayaw pagpokus sa kwarta, ginansya o mga butang. Apan ipunting gyud ang imong atensyon sa pagbuhat sa husto o paghimo sa maayo sa katawhan. Kung naa nimo ang imong mga mithi sama sa integridad o pagpaubos, nan ang tanan grasya sa kalibutan mosunod kanimo. Ang kagawasan nagagikan sa ilawom sa imong pagkatao. Dili igsapayan kung pila ang imong kwarta, kung dili diin ka sa hunahuna o kung giunsa nimo pagsinati ang imong kinabuhi nga naghimo kanimo nga gawasnon. Adunay daghang mga tawo nga adunay milyon-milyon o bilyon-bilyon nga salapi, apan dili sila gawasnon kung sila usa ka ulipon sa kwarta. Busa ayaw kalimti ang importante. Kung makautot ka, lakaw dayon kay basin masakpan ka. Ug didto sa layong dapit paminawa ang singgit sa imong mga biktima.